What's up mga G? OG Dax nga pala. Back and again with another vlogs. Nami karon sa dagat, as you can see. Banding with ang kinakuskang kuan ni. So, busy man karon, magsugba ko, so skrisyaan sa imong raid karon. Dali. Raid, magsugba ko. Allah. Vlog mo? Nadili ko guno. Ala ning diretso. Ala, si Banbang, si Kuan, si Karel. Si Banbang, si Karel. Ay, bibi oh. Mulo ko'y dagang big mo tanaw. Mawag na tawo. Yun eh. Dili ko makita. Yun eh. Hello. Hi, Tambo. Oh, nangan to'y baga. Baga. Wala lang hindi ko siya. Amat isda. Palong man ako. Ikaw ni kung lain cellphone, puro karayo kayo yung cellphone. Ay, kami ni Ikimi. Oh, Ike boy. Tapos. Ike boy. Okay, Iki boy. Hello, Iki boy. Hello, Iki boy. Ngit-ngit man. Ano lang? Oh, di ba? Kalami ba? Ay, Iki. Ay, mabundak ko! Mabundak! Ay, malat! Ay, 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 mabundak! Dance, Iki. Hello, Iki. Dance, dance, dance. Dance, Kalingos nagpaypay. pause and play na. Di ipadayon ako din eh, ikat-kat rin ako sa kuan. Ugaya gihatod ni ang kulang kuan. Ay, mulus ko akong subanan. Ay, ang screen, wala pa. Mulus ko. Di ko maligo kay init. No? Nagkom na kay. Ah, ligo rin isa oh. Ligo katawin. So time check no, alauna na sa hapon, udto. So taud-taud siguro no, uli kami kay mga bata po katugon. So, sige ra gapis walain, sige ra taga mapil sa vlog. Mura. Goy kaya ko buho! Lang kon diri hugaw na diri dito ra dapita. Dito lang ilalong mo. Sige, uy, hindi ko pakita. Wala ka rin. Ay, gabi, oy. Hakay, dilit din ako nagba. Ako si Pro Max. Pro Max. Ay, Pro Max. Paano tapos sa teammate si Gingging ng balay dapit sa 57. Gibaligya gay nga kuan 56. Takbo! Dili kay. 56. Hali na. Hali na. Ako ka tong i-share over kami gising niya. Wala. Na, kung i-share to 56 ra yung baligya. 56 65 ba to?
Kudapit. Yun han. Ayun na gen. Na. Muna yang smile. Apil mo te. Sige. Ito na po dito. Di mo ta vlogger ni. Dahil ko na katiyo. Ito vlogger. Happy birthday. Ipakita mo sa... Ipakita mo. Manang mas. Ako nang mas. Kita niya itong pangag. Padapin pa. Okay, 1, 2, 3, smile. Kamu kami. Kamu mo pati. Busog na na. Closer, Day. Closer. Kanang ayaw ko na. Ayaw put lang namin sa hay. Pag ano namin sa... 1, 2, 3, smile. Smile. Smile na. Paka. Usay ayaw. Usay greeting sa imong papa usay masulti nimo siyang birthday. Happy birthday. Usay happy birthday. Happy birthday ra no. Short message. Tas upuan mong mas. Happy birthday rin. Juan. Dayon. Dayon. Happy birthday ra. Happy birthday ra ora. Oh, mga ora. Ikaw, Misturia. Happy birthday, Papa. Hala, pili mo na sulti. Una sa'yo. Sige. Happy birthday, John. Hope more birthdays to come. Oh, always good kong nagmahal nimo sa kanunay. Oh, sige. Sige. Wala na, katura ko. Happy birthday. Ay, namo. Hindi ko ganap. Jun, happy birthday! Pila edad niya? 52. Happy 52nd birthday. Ikan diri sa akong makasangkayan. Happy birthday, John. Ano? Hi, happy birthday, John. Happy 52nd birthday. Wish you more birthdays to celebrate, more cakes to blow, and more litson bili. God bless. Mana? Wish ni John nga mulungtad pa siya ug daghan pa ang katuigan sa iyang kinabuhi pa siya pinangga. O daghan pa kayo mga apo nga umabot. Ano ra ito? Hi Kuya John, happy birthday! Salamat sa pag-invite. Isa pa. Sa atong negosyo dito. So wish na ko nimo John more birthdays, good health. Keep tisoy na mula. So marato good health. Hey, wish mo. Juan kaning pirming malipayon ang pamilya dahil way sakit nga matagamtaman. Pirmi magsinabtanay mga parinte, mga igagaw, mga pagmangkot. Then daghang salamat po sa kuan mga sponsor sa kuan birthday.
Hi mga igsoon. Yunin. Ma? Oh, manne mo sa orkita gyud. Kuan gyud ila hadri puro dagat ba din. Hawan gyud dito. Taman perito. Taman perito. Nya og gusto gyud pun mo mga on sa orkita. Lumiyagan yung kanon kay mo man specialty, special delicacy kita man ng iro. Naligo ng iro. Ang iro oh. Naligog dagat ang iro. Askal na ha, askal na pero naligo nagtuok dagat. No, imane yun mo kita gyud. Kuan kay ang lugar la peaceful. Kuan guni, City of ha, Good Life. City of Good Life dining Orkita mo nang daghay mga no, disclaimer, wa na mi COVID ha. COVID free na mi. Wa na mi COVID re. Super wa na may COVID re, na bre COVID wa naman. No. So, shout out ko sa kagalingo no nga hingabot na tag 1,100 subscribers. Grabe na yun bay. Today's level, road to kanata. Road to 2,000 subscribers ata mga G. And pohon, mag-level up na punta. Mag-video na. Ha? Mag-video siya. Pila kuya, pila. Hi! Hi guys! Hey Dresyon, nasa ikit sa taas oh. Melon! Kuwaon, lagi mo ng kamera. Lang naman, para makakount ka ng kilid. Isay ka ng pagkaon, ito nga. Mama? Okay, dula siya. Ah, bibi! Ug manhe kay mugur. Manhe kay mugur kita. Kita mo ng pantalan. Ha? Kita mo ng pantalan, di na pantalan ha, di na mo ah. G, so kani si Kuya Apollo na rin sa YouTube channel og iyang wife. So, kailangan ko yung support 700 pabuto nag 1,000 subs mga G. Let's go, let's go. Subscribe! Yeah! And follow! Kenapa? Yay! Happy birthday to you! Hi guys, padong mi mo palit og oling. Ala mi akis kang nangana. Tunaw sudlanan sa oling. Bato. May dagang bato. Uli ko pa man ko. So malit man ni Krisya uling kay dagko kang isda. Ang iyang gidala 20. Nya isa ra ko mo papalit namo sa pagluto atong sinugba. Mangayo ginabang. Ngayo may ginabang. So disclaimer lang no, pwede ra mi di mag-helmet ani mong lugar kay wa man mi sa sentro, naraman may aning kilit kuan ang kuan, so sudlon non barangay. So pwede ra mi di mag-helmet. Tama to, atong helmet. Sama atong hilabay, wag helmet. So tara, let's go, palit tag uling. Mura mag na blurred. Ilang uling test. May taming uling tiya kay magsugba mig kuan, sugba mig bulad. Ile palito. Tagpila man? Tag 12. Duha. Kato na dagko te no? Kato na kanang murag kahoy ba? Kana duha siya. Oh, duha ka buok lang. Magsugba may kuan man siguro masugbaon. Tuliga bariles na siguro to. Sa mo to mga dagko nga sila masugbaon. Palit. Pila super cans? Pila gana super cans mo te? Wala tong sinsilyo kay tayo ng super cans. Ha? Pwede gapon, pila ko lang man. So na short man si Christian, ako lang mo kuot sa kwarta ni ron. Pila ko lang? Size no? Two, 4. Mahiwagang U-box nga naghay sinsilyo. Ano na siya in case of emergency.
Ay, Duro kami gipalitan guys. doon lang yung palitan, oy. Pwede na mag-hike, pero kapoy man mag-hike. So, sige Manlawe. Yang YouTube channel na nasa ubos ah. Kung yung apel siyang wife, nasa akong description nasa ubos. Subscribe mo. For kwanta, reach tag 1,000 iyang subscribers. Hi. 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 Hello! Magluto mi og. Tinilaw. Tapos may giprito nga. Isa ni lupoy. Malansi. Lupoy lagi ko. Yan na, crunchy. Luto na. Charon. Crunchy. Oh, gita ni Urpita. Mahal kayo ni sa Marvel. Dili mura lang. Ako. Fresh na fresh. Fish, bisda. Down the years it's been a ride, and now I'm sorry I'm all that's not in tonight. And on as we go we seem to fight, but baby that's just the way we love. And only in the dark do we see our sunlight. Home is where we were, home is where we want to be. And yes, we don't have time to say goodbye, and this ain't the last time. Now this time before we go, raise your hands, raise a toast. Time is something special, just like love before it starts to snow. It's crazy how the years have gone, memories are the drug we're on. But darling, just remember that there's never a goodbye. There's never a goodbye.